Hello mga ka-listeners, maayong hapon og mag-upload karon sa katapusang sumpay sa may buntag pagkahang moabot. So, gabi ron tani ka-listeners. Problema kay nakapiret gyapon ka tulo ko nagbalik-balik ani og edit. May lang unta kini og karon di na gid makapiret. Pero kung magabihan gyapon ako ni mga ka-listeners og upload pasabot na copyright gyapon no. Nya balik ko na pog edit kay kuan di man pud sayang man gud pud og i-trim nako ang kanang mga esena bitaw nga kanang nindot mga ka-listeners ba. Muna nga balik ko na kog edit. Karon ang oras alas 5:22. Kung magabihan ni na akong upload pasabot ana copyright gyapon. Pero matik naman na mapaminaw ninyo mga ka-listeners inig human sa itong vlog no. Advance man itong kanang vlog. Nya magbasa ako sa inyong comment kay katapusang sumpay na ron ang problema. ah, ga buot-buot na screen mga ka-listeners. Sige nagbalin-balhin og iyaha. Ni kalma ang langas na pud. So magbasa ta sa inyong comment. Human na lang siguro na ani kay bawo ko excited na kayo maminaw ang mga nag-atang aning dramahan no. Samot atong sa una kay ang daghan mang nabitin aning dramaha gud sa una kaning may buntag pagkang moabot. Nabitin ani sa una sila Ma'am Bell no, sila murag apil ko sila Ma'am Left Journeys na nag-atang sa sumpay ni sa una silang Ma'am Mary Ann Rostria no. Kay ang uploader ani sa unang drama si Radio Drama Bisaya pero wa gyud matiwas no. Nya daghang mihangyo nga ako'y motiwas. Mo naghuwat ra ko i-delete sa ang Radio Drama Bisaya para ako'y mo padayon, ako'y mo upload og sinugdan na to lagi mahuman. Namo ko'y kopya ani. Naipipila lang kakulang pero kini wa gyud ni kulang. Di gyud nako putlo ni. Bahala nagbalik-balik og edit mga ka-listeners. Bahala og sub-usog kapoy edit. Importante nga di gyud maputol ang mga esena nga nindot ba. Mga ka-listeners na gabi ron tani pero saan man nga sige magka-copyright. Nga edit review balik-balik kung edit mga ka-listeners. Unya nanap ko yung reading nga ipuli ani. Ang problema kay kuan kulangan siya og mga episode no kay ang mga live streaming wa na ko makit iyang uban pero sige lang nalingaw man kog paminaw bisag kulangan una ako na lang i-upload mga ka-listeners ang drama no di pa lang ako isulti unya ra ni human ani kay mag-intro vlog na pud ko sa maong drama nya kita maglangan dai paminawan ninyo ang katapusang sumpay mga ka-listeners sa may buntag pagkahang moabot. Og karon sa katapusang sumpay ning atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Wow! Maayo gay kong wisdom sa oras. Takabot pagipos last trip para sa isla. Sa dili malugay, ikita na nako ang tinuod na kong mga binal. Niyanin ba ko? Mudunggo na. Good! Goodbye, Nessie. Welcome back, Hana. Karon ka pa magagawas gikan sa akong gitakuan. Bisag si Angelo. Wa gyud makagayon sa pagtan-aw sa imong itsura tuod kay bisan sa makatiyot lang. Wa magid nako siya tagihigayon aron masigpatan lang unta ka. Magani masayod si Angelo. Kung sikin sa jukos sa tinuod nga kinabuhi. Human ako sila palai human sa among pag-graduate sa high school ug wa gyud siya kasayuran kung unsa nay naangkon akong abilidad.
bisan pag nahimo na siyang kabahin sa pag-ungyugto sa akong kinabuhi. Blake, Saman, gusto na kang makakita na ko ron? If I know. Gimingaw na ka na ko, oy. yes. Yes. Maong paabot ako. Mahal ko. Hey! Sinikughan na tong sakay sa MUX. Gamilabay. Ug naa pa to'y duha ka lalaki sa luyo nila. Kinsam ka to? Ah, Mikey, wa pa ko makalukatog tiket. Ako silang sundan. Wa ko'y ikamahay sa akong pagpakiglasyon ni mo, Blake. Tuwid kay naigo gyud mo ang akong weakness. Nahatag gyud nimo nako ang tanan akong gikinahanglan. Gikan sa bahay, ngun man sa yuta nga among gipuy-an ni Angelo. Kinsa mituo nga kabilin to sa akong mga ginikanan. Mga gamit, kining sakinan, kwarta, ug labaw sa tanan. Lawas nung kalipay. Natilawan ako ang tinuod nga katagbawan. Pero sad to say, na mas mahal gyud nako si Angelo. Salamat niya ako gid silang naapsan. Salamat nga timing gyud kayo nga akong pag-abot sa port area. Kaya ganiya, kay nagsakay day sila adtong barko nga gikan sa isla. Nga mausap untay akong sakyanan sa pagpaingon dito. Kinahanglan nga dili sila mawa sa akong mga mata. Sundan din ako sila kung asa sila paingon. Kinahanglan nga ako mahibawan kung asa sila magpundo. Anhira ko din yung magpark. Aron dili lisod ang pagsipat. Kinahanglan ang kaigmat para dili mapalpak ang tubong. Manaog ako. Kaya dili maayong usikan ang matakot lao. Hoy! Hoy, kisa ka! Hoy, kami! Gigas sa susod sa bahay ni Blake? Tarong ka! Ano na, kisa ka! Hoy, kami! Hoy, ka sa bahay ni Blake! Walang! Hindi ka gusto mayatong! Sige, gupot kita. Kaya inikabot mo din singit kita. Ipaniguro na kung di na ka mabalik ka puhi sa imong likanan. Di ba ka? Ayoko kaguhan, demonyo! Napaka-ipson! Maglisod ka na sa pagpalayo tungkol kay naigo ka na! Maawala! Putol po ni! Ayaw! Ayaw! Na sila mangunong tungod sa hotel. Oh. Sila na pagyod si Hana ug Nico. Sila na. Oh no. But forgive me. Pero dili ko makatugot. No. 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 Hey. Oh. Nagpabilin sini ko sa sakinan. Huwag ka ng usak ka lalaki nga migunit sa bukto niya na o nanood sila sa hotel.
No. No. Gagbayan siya na. Kinsa man ang demonyo ha. Karon ka. Nga mo, no? Abi na kong mao. Dili man di. Taon sa. Etong tao nga nagsunod nila ni Dayhan nag-Andre ba? Abi na ko si Angelo. Parihas man kunog barug hasta linaktan. Ang nakalahi lang kay taas siyang bungot. O yang igipadunghay pa, murag babae. Bayo tingali. Oh, sagol tanaw di man. Bisag nagtalikod pa siya, mailan ramang yun yung mga tinuod siyang laki. Hey, maso maglinaktan. Huwaman mo, kiyay. Naba kahay bakanting kwarto nga makuha sila si Dayhan na dong. Yung ini nga na espesyal nga okasyon kasagaran nining hotela, mapuno na ba jud? May kaso. Magkitaglayan kung puno naman. Nami dagan. Thank God. Nagidi duha ka bakanting kwarto. Pagkabuutan ni Lord, gamigahin nato ang duha ka bakanting kwarto, mami. Mami? Yes, anak. Buutan manggug ka. Ikaw di ay dili? Aron way lalis. Kita na lang duha. Ano ba? Para way lalis. So, ako nang inon si Daddy Nico, Tatay Berto nga, ipahimutang ng sakyanan kay anhi kita din yung pahuway. Silang duha sa usa ka kwarto o kita sa usa? Okay, go. Sige. Andre, Hana, Oh, pagkabutan sa Ginoo. Angelo? Yes, darling. Andre, anak, pwede bang bugakos? Gimingaw kay kunimo. Andre? Kumusta si Nisi? Oh, Dili ni mao ang dapit aron istoryahan taning butanga. Mao nga manggawas ta. Let's go somewhere else. Pagpahimutag tag usa ka dapit nga wala ing tao. Nga makadisturbo na tulo. Andre? Don't worry, ma'am. Kay nagtamod ko sa akong gisaad nimo. Miingon man tuod ko nga magpahimutag tag usa ka dapit nga way makadisturbo nato. Pero kutubra na diha. Way laing nagpaluyo anak. pagkataas sa panahon nga nawaha mo, nahadindiin kong pangita ninyo. With Nice's consent? Of course not. Wa na sinisis sa kong kinabuhi. Karon lang kay kami ang imong gikatubang ni Mami. Tinuod nga wa na gyud siya. Ug dili na mahimong mubalik pa. Tungod kay nakamata na ko sa kamatuoran. Nga dili day katong Nice ang imong gikinahanglan kun dili si Mami. Wa ko mamakak sa kong gingon nga wa na sinisis sa kong kinabuhi. Mong gipangita nimo si Mami kay makiguli ka niya. Nga naman. Imurang na-realize nga bisag sikin sa babae dili gid makahimo sa kabuutan sa kong inahan. Well, it's her choice. Siya makadeside ana. Kay siya man ang hari sa iyang kasing-kasing. Istoryahin na lang ninyong duha. Kung wa mo'y gana nga ato ta magpahungaw sa inyong mga gibati sa kadapit nga layo sa pananaw sa bang mga tao. Pila naman day katuig. Wa na ko makakita sa akong anak. Dili na nimo mahinumduman. Tungod kay maayo kang pagka-brainwash ni Nessie. Nga angay na yun di mong ilupong sa kalimot si Andre. Niyang bahina. Wa yun siya moder ug diktar na ko. Tungod kay ako yun siyang giprangkahan. Nga mahal yun kayo na ako ang akong anak. Mao magani hinungdan. Nga gipaabot tayo na ko diha nimo. Ang daotang plano atong bayana. Tungod nga dili ko gustong masugamak. Sa kadaot si Andre. Kamong duha. Kamong duha. Dili na ko madawat nga dunay usa ninyong duha ni Andre ang masugamak sa kadaot. Nagmahay lang ko. Tungod kay imo naman noon gid Hinoong gipalayo sa hingpit si Andre. Kanahibaw ka man unta. Nahidlaw na gyud ko sa bata. Mura kog buang nagkalit lang magpangita. Pero wa gyud ko hatagi sa Ginoo gigayon. Aron ako mong makitaan.
Dili sayon ang kamingaw nga akong giantos sana. Makabuang. Mao ngang nahitabo. Sinisi ang akong mamadakan sa akong sapot. Sahi makaingon ko nga lami kay siyang tukon. Never na nimong mapuhat sa babae nga imong gimahal. Kana, kung gimahal. Pero dili na ko magpabilib. Ako na lang uniyang paabuton. Kung kanus amo angay maminaw, ug mutuo sa gusto na kong isulti ninyo. Sa pagkakaroon, wa ko'y laing ikasulti. Gawas nga miawas ang akong kalipay. Miawas ang akong kalipay nga nakakita ninyo ni Andre. Salamat sa mabong higayon. Ngay mong giusikan sa pagpakigtubay na ako og sulti. Sorry. Sorry sa akong pagdisturbo. Kumusta ka, madam? Pulis? Oh. Amo kang naagian nga nagbuyod sa ngit-ngit ka bahin. Sada. Why panimot? O nagkadugo ang o. Amo kang gidali og da din sa ospital. Salamat. Salamat kay buhi pa rin ko. Si Blake. Gusto na kong tawagan si Blake. Imong bana, madam? Pusto ba ko? Imo bang bana? Oh, Gusto ka ba? Nga mo na lang siyang kuhaon og dadon din sa ospital. Aron makita ka dayon. palihog. Palihog lang kay... Nagduda ko nga doon na sa daot ang nahitabo ni Blake. Ha? Por favor, atuan ninyo si Blake sa rest house. Kaya gusto ko mahibaw kung safe na ba siya. Okay. Asa man ang inyong rest house, madam? Andre? Kumusta? Din man mo. Nabaw ko pangita ninyo. Abi na kong tiyara mo sa sakyanan. Ang lakaw di mo? May paso may katiyot sa manong kay gidlaw mong gising sigarilyo. Ako na lang giubanan kay medyo kikapoy mo sa kong lingkod. Hay mas mami ni mo. Tapat tingali sa labi. Doon na pagkikasulti. Mao ba? Nakasugat na si Kayla? Kaya ilag yun. Kaya maayong lalaki man akong amahan. Ha? Usa, mao ba dong? Ay, kung mao, wa giray ko masayop sa akong nakitaan. Taas mo kag buhok manong. Nagpataas yun sa isang buhok. Ha? Sa ato ba? Sa ato ba ron na sila sa labi? Tuwa na siya. O sa resulta sa inyong panag-atubang nga kamurang duha. Tingali, gigamit niya ang tanan niyang abilidad sa pagbulada. Aron mo dawat gikan niya. Sayop. O sa sayop. Wa siya mamulada. Wa siya magpapilit. Ay, Iyang giangkon ang iyang sayop. Ug miingon nga nangandoy siya nga mapaligtas sa iyang kinabuhi. Pero at the same time, miingon siya nga dili siya mamugos kung dili ta siya tuhuan. Pero andam siyang mupaabot sa hustong hikayon. Mauna na katumananan. Ug nalipay ko sa ako na dong Dili man tingali anak kasayon dad. Pero wa ko'y plano sa pagsupa kung sa may makabot nga desisyon ni mami. Di ko gusto mahilabot sa iyang katungod. kung inyong matugkad ang iyang kamatinudanon na mabalik sa inyong kinabuhi. Why not give him a chance? Para iyang kapapatuod kung sa kaseryoso ang iyang tumong. Everybody deserves anang giingon ng second chance. Kung gusto siya makiksettle for good, tignan it. Puros magtaulipon sa sayo. Ato siya sabton.
Huwag ba nalang magtiwas og hisgot, ana? Nakilala pa hoy si mami. Mao ba nga pwedeng mupahimutang laon na ta? Bayo pa. Sana mo. Hay man din siya. Wa ko mahipaw. Wa siya gisulti ganiha. Human siya manamilit. Unsa kay sunod nga plano adto? Ilang dili man ako makontak si Angelo. Kanina ra ko nagbalik-balik og dial siya numero. Pero wa man gyud. Unsa na ba kay nahitabo ni Angelo? Hasta mga pulis, wa pa mabalik. Ano magka? Ma'am? Unsa ako ikatabang? Ay, wa ra anak. Okay naman ko. Nakasiguro ka? Ikaw, nga nung wa ka pa man matug, nga 10 oras naman. Ayaw kalimot ka mo sayo tagikan ugma para sa ato. Ay kabala kami. Kay dili ti ka problemahon. Ipaniguro na ko nimo nga musayo ra kog mata ugma. Andre, unsa mahinungdan nga wa ka pa man gyud mo pahuway? Naghuna-huna ka ni Janine? Oh. Pero medyo nagtanong ang akong kasing-kasing sa gibalita ni Tatay Berto. Kaya yan ay nakitaan nga nagsakay og motor. O niya, nagpadung sa pantalan. Ang pangutana, kung misakay baka siya sa barko nga milarga atong higayuna, Ay, atong hantong kalimta babayana eh. makahimo ka? Why not? Usa lang siya kababae nga bago na akong ikaila. Maong dili rata maglisod sa paglubong niya sa kalimot. Kung ato lang nauna-on ang iyang gibuhat nga, wagid makapananghid nato sa iyang pagbiya. Okay na kaya na. Okay na kaya nga rason. Nga dili nato ang ngayong labdo ng atong about niya. Magpasalamat ka. Mawa ko maintimano sa pagkaigo sa imong pagpusil na ko, Madam Nessie. Pero kikan ka ng orasa. Angay nang manlimpaut ang imong balibo. Tungod kay imong gidungagan ang sa nga imong nahimo diri nako. Dito ka pasayloon. Ug akong itingob diha nimo ang tahas nga imo untang isangon nako. Wala kay kiniragdar ning kagang dako. Kontak mo dayon? Pura magdahibawg unsay akong gihuna-huna. Hello, madam. Salamat nga imo kong gitubag. Gikinahanglan ako ang imong presensya, baby girl. Unsa madam? Ari ako sa ospital karon dayon. Kaya doon ako isugo nimo. Ayaw pagtugay, okay? Maghuwat ko nimo. Please come in. Abierto ang pultahan. Oh. Ganong naingon man anang imong lidaktan. Naon sa manday ka? Nagkiangkiang ka manggod. May pagka-slide sa tantong dinali-dali, madam. Magpahilot bitaw unta ko gikan dinhi. Gilain ako. Wa pa mabalik ang mga pulis sukad kaganiha. Gusto na kong magpakita na si Blake. Sa ato pa, akong atuon, madam. Asa man? Wa man ko makatultol sa iyang gipuy-an. Ihatag na ko nimo ang address. Paminaw. Nico! Bro! Salamat nga na ko nauna kag kontak. Sunod sa taas ng panahon. Tugod sa akong tiguha sa pagsalba sa kinabuhi sa imong asawa o anak.
Nag-ilis yung numero. Kaya nahibaw ka ko nga kung dili ka makakontak, ihana. Siguro kayo nga imong mahinumduman aron imong pangayoon ang kasayuran. Wa ka gyud masayop. Sa pagkatinuod lang. Di palang dugay nga nag-scan ko sa mga numbers nga na-store sa akong cellphone. Kay namasin. Nga na ako'y makitaan sa ubang numero nga mahimo kay na kong tawgan. Tungod kay kinanglan nimo ang akong panabang maong gibalik na ko sa pagtaod ang daan kong numero. Nga mao'y permi nimong tawagan. Ha? Nahibaw ko nga di ka sa palibot. Ha? Ayaw pa maka. Bro, Bata pa kayo ang oras. Maong ingong taga nga pakita na karon. ha? Nadlo ka? Nahimo ka na ba na yung talawan karon? Ang... Nganong ingon man anang imong sinultihan? Hagdon ko ni mo gaway? Ikaw na ba ana ang imong tanaw na ako karon? Palaaway na? Kung dili man, unsa may hinungdan? Nganong mangyud nga imo kong gitawgan? At tubag ng imong pangutana kung makikita ka na ako karon. Nakasabot ko sa imong gibati karon. Muangkol kay sa dili. Naibaw ko sa nasa sudo sa imong kasing-kasing. Ang pagduha-duha kay tingaling nagtuo kang nagdumot kag ko nimo. Ug naa nako ang tumong sa pagpanimaos. Bro, maura gini ako ikasulti. Dili ko ingrato nga pagkatao. Maayo nang maibaw ka. Nang imong kaayo nako sa unang mga adlaw. Di gyud kabayaran og sapi. Sa akong pagkalusno atong panahon na. Tungod kay wa gyud ko. Unya nag-ugaw sa kapakyasan ang ako mga damgo nga magkahuman sa pag-eskwela. Ikaw ang nagsapupo nako. Ikaw ang minupa aron dawaton o sagupon sa imong mga ginikanan. Nico, Ikaw ug ang imong mga ginikanan mo'y nagsumpay sa akong kinabuhi. Maong bisag unsa pa'y mahitabo sa kalibutan, dili gyud na ako kalimtan. Usa pa, nakasahas ako sa ato panagigala tungod kay wa na ko manayayi ang imong imahan. Pero unsa may akong mahimo ato higayon na, bro? Gusto man kong mulikay sa bulog sa iyang paginahanglan. Bisan pagsupak gid kayo sa akong kababuton. Namusak kay siyang tubong. Pero tungod sa kadlok, kay naasa ng bahan. Noong nawa gid ko sa mayong pamatasan. Ikaw ang suod o giilan ako igsuon. Gipasagdan akong magmatalag buntag. Pero na ang Ginoo, siya ang saksi kung unsa ang tinuod. Gusto man ako iyag-iyag diha nimo ang kamatuoran. Pero kiluom na lang nako ang maong kahimtang tungod kay dili ko gusto masakitan ka. Dili sayon para sa usa ka anak nga taas kay pag-ila siyang amahan. Ang pagtawad sa kapatuoran nga lisod yun kayong tunlon. bro. Sa pagkatinuod sad, bro. Sa dihang naibaw-an ko ang inyong sitwasyon ni Daddy. Oh. Diha nako ang plano nga. Ako gyud ang pailhon. Tungod kay diha nako ang kasuko sa imong pagtubay sa pagpanginahanglan sa kong amahan. Pero ngan nga laking tinuod. Diha sad akong nasabtan ang imong kahimtang. Mong inanay nga nawagtan sa kong nahuna. Ang nataho nga kalagot. Tungod kami santop mandayon sa kong utok. Nga tao ka lang.
Parehas na ko nga. Nagkasa tungod kay tao lang. Uyang. Wa makabatok sa tintal sa yawa. Pero karon, nagikan sa kang kasing-kasing ang tinguha na magpuyo yun mo sa kapag-ong kinabuhi. Maong buhaton akong tanan. Aron mahatagan lagi gayon sa akong asawa o anak. Na ako sa imong liho. Ha? Laomi nga dili ka pasagdan, Ikson. Oh, Mahal na ka, bro. Mahal gid kayo sa magyud sa usa ka tinuod ako, Ikson. Dili pa ni Maus ang akong tumong sa pagkikita nimo karon. Kung dili, aron na sikon ka. Ngay padayon ang tinguha sa pagdalipag-usap sa pagbati sa imong asawa o anak. Tungod kina ako, andam. Mutabang para sa imong kalipay. salamat. Salamat, bro. Sino ako? Sino ako, bro? Hoy! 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 Sana! Ay, ako ni Tay. Ah! Uy! Abi na ako na tao nga nasag! Hamas, Daddy. Nanapay gilakaw o kandot sa gawas! Oh, Nay. Uy! Si mami nimo dong. Tuwa, nagaslip na gidugtarong. Salamat sa Diyos. I know, happy siya. Mayon ta. Kay diligin ako mapasaylo nga akong kagalingon kung ako may bawaan. Nga dadi sige taguan kay ubos na ako. Parahig lagi kinahanglan anasan. Naibaw ka ba kung unsaon sa pag-amam ang usa ka ina? Ha? Gamay lambing. Mapuy-puy na dayon ang iyang mga kayubos. Pero ako naman sagun natandog ang iyang dam ko kaganina, Dad. Tinuod, wa madungog sa akong amahan ang kagahi sa akong tingog. Si Daddy Angelo. Butang nga ayaw ginagbuhat lagi kan karon. Atong sabton ang pagbati sa imong inahan, anak. Ang iya mo gusa, maura ang pagmahal ug tinuuray sa imong amahan. Sama sa tinuuray nga pagmahal nga akong gipahinungod sa imong inahan. Maong ako gid siyang gisabot kanunay. Dili gid na ko siya alkontrahon kung makisgot na siya sa iyang kamingaw ni Daddy ni Angelo. Are you saying nga kundot-doton siya ni Daddy Angelo? Kinahanglan mo submit na si Mami sa iyang kaugalingon? Siya ang modesyon. Ug dili kita, Andre. So ako na lang yampong akong maka-decide man gani si Mami sa pagpakig-uli ni Daddy. Gagyahan na lang ako sa Ginoo sa pagpakita sa akong kaayo. Aron may usa nila masakitan. Butang na ang mas maayod nga imong buhaton. Aron naa ang kalinaw. Kaya ba nimo ng buhaton, Dad? If I may ask, Ha? dili ka ba sakitan kung makig-uli si Mami sa akong amahan? Sakit ang kayo, Andre. Dako kung maot kung maingon ko nimo nga okay ra gid kayo ko. Tungod ka dili lalin sa usa ka tawo nga tinuod gyud nga nahigugma nga maadto gyud sa lain ang binuhat nga sukad pa sa sinugdanan nahimo ng kabahin sa iyang kasing-kasing. Daghan na kay kung nakatunan nga mga maayong pagtulon ang gikan nimo, Dad. Maayo ka mo pasunod. Usa ka gid unta ka maayong amahan nga ikalipay gid sa tanang mga anak. Oops. Kalinti na ang imong mga pagmahay, ha? Learn to forgive. Pareha sa gihimo sa pagpasaylo sa atong Ginoo adto mga nakasani, ha? Correct. Why ko mo sa tao nga nagsunod sa tunog sa atong Ginoo, Andre? Then I pray nga usa na kabagong Andre ang inyong mailhan ug maidig bukas sa inyong mga mata. Ha? Akong iyampo nga kon magpakita mang pag-usab ang akong amahan namo ni Mami. Usa na kahuyo nga Andre ang iyang ikasulti. Paningwaa, anak. O gipaniguro na ko nimo nga ihatag na gyud sa Ginoo ang gikadlawan mong kalipay sukad pa kaniadto.
ikaw nga paper girl. Kiingnan pagalit na mo siya kahapon. Nga pabalikon na yun bisag magabian. Pero, wala kita mapakita pa. Magduda na hinuong ko ni kanahang dako na. Ako na bang gisuwayan ang tawag? Kanat birich ang bullshit. Murag kinahanglan ako mulihog na. Lain ang kubas sa kundukan. Makaya na kayo na ako na mag-outpatient ko. Mo-check out na lang ko. Kay kaya raman sa dako ang akong gibati. Dili man sa kay delikado ang akong sapan. Tolerable ra ang sakit. Mo-check out gid ko. Kung dili mo to nga si baby girl karon. Hello, Nico. Mular ka namin karon para pagsitaw sa mga angay katiwanon dito sa dapit nga among giadtuan. Kaya sa unang panahon ba, pulos may nagtrabaho dito si Hana. Pero kay plano na mo, na mamauli nyo sa Cebu, to live here permanently. Maong amo yung andamo ng tanan. Basta gusto ka mo ban? Gusto gid kayo ko. Pero agi respeto. Magpaabot na ngunya ko. Kana kun, tinuod bang imong gisulti. Nga mamalik na gid mo Cebu. Wa ko mamaka. Salamat bro. Ano ni? Papinawa ha? Ingon ini ang sulod na mong mga lakang. Good morning. Okay ka lang? Yes. Kumusta ang imong pagkatog? So far, so good. Nindot ang akong pahuway nga namasahian ko ni Andre. Good morning, guys. Mayroong buntag! Di ay sa tanan! Dayhan na! Maayong buntag, Sab Manong. So, ready na mo for breakfast? Oh, Come on, let's eat. Abi na kong patay ka na. Palabi, Gaga. Hoy! Ayaw ko gahi ang imong tingog, ha? Ayaw kalimot kung si kinsa ka o kinsa ko. Kaya nga no? Kinsa man ka? Hmm? Tubaga ang kaugalingon ni mong pangutana. Suma! Kinsa man mo, ha? Nalimot ka nga ako'y tigbayad ni mo? Miss Gun for Hire? Mao nang mag-amping ka. Matnguni ang matagpo nga mugawas imong baba. Ayaw patakag nga. Ibutang sa mong nakuna ang panagana, ang respeto. Ay anytime mo paulbuhon mo akong kaspa, I can kill you. Hey! Mao na timan eh. Hoy! Pasidan-an ta kag-usab ha, nga tarungan ng imong pagpakigdil nako. Kay parihas nimo, dili basta-basta akong pagkatao. Hinaon ako sa among bala. Imo ba kong gadlock? Oh! Kay sa gamay lang unya nimong sipiyat. Karon mo gawas ka nimong kwarto nga kaging tangabyaan ako nakasabot ka. Ano ang guling karohon? Oh, mo na kung gusto. Magklaruhay na ta. Tungod kay mauna ni ang hustong panahon. Ha? Ayaw bati ang kalipay kay nananukto. I warn you. Gusto ka mo singit? Sige, singit. Singit. Behave. Kay ablihan akong putahan. Good morning guys. Good morning, bro. Hi Andre. Good morning. For you, Hana. Thank you. Checked out na din mo? Oh. Amping sa inyong mga lakaw. God be with you. So, kalma na imo kasing-kasing. Sige, patay ka magkatambal atong nurse. Hain man si Blake. Wa pa siya mo tunga. Patunga ayang kag. Unsa ka? Pasalamati ang nurse kami sud din dinhi og nagpatake nimog tambal kay at least mulig-on ang imong kasing-kasing sa pagdawat sa balita. Nga na ang Blake nga imong gisaligan. Tarong eh! Imong duwa-duwaan og balita nga patay na imong isikataw. Ayaw nga kong iliko-liko. O sige akong karuhon. Patay na ang tao nga mo'y nagguba sa kung pagkababae nga wa sa hustong panahon.
patay na ang mananap. Patay na ang mananap. Nga ugos na kong gitipunan sa unang panahon. Bisan pa sa akong kalingod. Kay diha sa kong nahuna nga kung asak ko madakinas at tugi ko mo barog. Nahimong okay ang takan sa mong panagupan. Pero sa dihang iyang gikaila ang laing mananap, laing bitin, iya kong gitalikdan o gitago. Tungod kay gibalikusan man siya sa maong bitin, nga mao ikaw. Ha? Grabe ka? Masabay mong birtod, nga maayo mang pagkasakay ni Blake sa imong kadautan. Unsa ka ba kagamhanan animala ka, ha? Pagkaani mo naong. Walang gani ka matarong sa akong gibalita nga patay ng imong kabit. Nagpalingog-lingog ka lang. Unsa may mong gipaabot? Nga akong dangoy-nguyan ang tao nga nagplano sa pagpatay sa lalaki nga tinuuray na akong gigugma? Huh! Kablaragihim mo na kung buang ang akong kaugalingon. Unsa man ang imong istorya, ha? Kung nagtuo ka, nga si Blake ang giisip na kong hari. Nasayop ka. Wa ko'y pagpati ni atong pamana. Oh. Oh! Gingnan man ako siyang mahal na ko siya. Pero sumpay, anak, sud sa akong dughan mauni. Mahal ko ang iyang sapi. Dili kay ang iyang pagkatao. Wa gyud ay makatupong sa imong pagkapagkagnaw. Balikan ta ka kay wa pa ta mahuman. Ang akong pagbalik karon, dili lang aron pagpahibaw nimo nga patay na si Blake kon dili. Aron bakwion ang akong panaad nga akong patyon ang pamilya sa tao nga imong gikasaw. Bisan giangkon na nimo ang akong gikatipon. Hoy! Hoy! Andam-andam. Kay siguro kaayo ko nga usa na ka sa primary suspects sa kamatayon sa imong kabit. Dili ni mahimo. Nganong i-apil man ko, wag ko isa. Kung tinuod man gani ang giingon atong hudas nga dako, kinahanglan nga dili ko na napaaboton. Ay, thank you, Lord. Okay lang akong pag-arrange mo. Super, son! Abi ni mo, you can be a good husband someday. Ikalipay ka sa imong asawa. Kay naan ni mo ang kakugi sa pagtabang niya sa pag-arrange sa inyo unyang panimay. Anak ginamin no? Bisag bati ang agi sa usa ka anak, pero i-appreciate yun na sa mga mami. Og sa mga daddy. Mao ba? Aw, no? Mao tingali. Pagkakalit. Walang mahibaw nga mahimo na niya tang usa sa mga constituents din sa Santa Fe. I do hope wala kay mahayan sa imong desisyon nga anhigit ka mamuyo din hime. I'm sure nga dili ko na mahitabo, anak. Na love at first sight gid ko sa dapit. Imo gid kong anak kay parehas man tagibati. Pero naibaw gid ka nga do nagi mas labaw nga nalipay nga niya nata sa isla. Oo. Si Daddy Nico nimo. Kay di naman siya malayo sa iyang tinuod nga pamilya. Duol na kaayo niya ang iyang mama ug mga igsuon. Hasta si Tatay Berto ug Nanay Ida. Kaayo. Maligo lang ko kadit sa dagat ni, okay? Oo, okay. Sige, anak. Moabot man turon si Ida kay gikuha ni tatay ni Moberto. Kay ila kong tabangan sa pag-prepare sa mga food. Ikaw, maong... Sige, okay ra kung mobiya ka. Bye. Bye! Oh, Oh. Ngano man ka? Ngano kami? oy. Sige na, anak. Lakaw na. But, be back on time, ha? Dili magpagutom. Yes, bye. Liwat gud kaayo siya siyang amahan. Mura siyang si Angelo kun mo kiss. Angelo. May see someone? Oh, Oh, unsa pang mura ka magkakitag bulto? lo. Siga mo ko ng mga mata mo.
Ikaw ni? Unsa may mong pagtuo multo? Ha? Abi nimo, kundi pala ka musukol, lami kay kan duklon. Ah, da pa man duklon gyud. Duklon agad-agad. Di pwedeng mangutana lang sa. Di lalim mo imong gibuhat dong day. But I thought you can never be a woman. Maong wag gidan ko makatuo nga ikaw ang niasa kong atubangan. Babay man lagi di ko. Pero ano magbinagsik man ka? Aron ignon lang gid ka nga isog ka? Excuse me. Excuse me kay di gud na ako. Ikaw pa'y pangon na kaingon ha nga nagpakaroon ingnon ko ha. Yagot iko nimo. Jo, ngano? Sa'yo ko traso ni mo? Dong day. Dili kay ako ray napiktahan sa imong gibuhat nga nawag tang kagalit. Pulos may mawayo tug tarong sa imong gibuhat. Bisag siya ra gyud na. Manapag yung lain. Unsa? Naibaw kung ikaw ray wa mahilo na atong higayon na oy. Concern ka na ako sa Of course, as a friend. ang tinuod. Huy. Murag nawa nakasustong linyada na nang imong. Unsa man ka? Nagtama ka? Kani adto. Pero karon wa na. Huh? Pwedeng makabiya ang tao sa bisyo. Kung determinado lang gid siya, di ba? Mitilaw ka drugs? Oh. Kani adto. Ug imo kong patuon? Nga mibiya na ka na ng bisyo karon? Di ta kapugson sa pagpatuo kung dili ka. Di man ka mamatay kung mabati ang imong pag-ila sa kong pagkatao. Bahala di ka mo tuo. May magparinti ko nimo. Ang gawag yun mo eh. Iyon ana nga akong pangutana kay concern lang ko nga nga amigo ta. Aw, kun mo na, salamat. Tinuod nga wala ka mo tilawan ng butanga. Akapuya, kapilam kagi anak. O Sara. Pero sorry. Nga, gipakataw kong kulit. Pampasagdi lang ko nga magsigig pangutana. Yati. Maestro ta ka? Amo man ni siya. Hoy, kung maligo ka sa dagat, sige ambak ta diha. Undangon ta itong istorya kay tingalig matiguwang kan tan-awon sa imong edad karon. Maligo ko. Pero dinay lang ka ha. Ayaw paglakaw. Wow! Robot ko? Ha? Nya ikaw remote ka? Ay naku na pag kinuwang ko diha. Kaning imong gipakita ang hanggaw ron. Wagid mangay na nang imong gisulob ron. Nagbinabay ka. Usbar ko nang tunada nimo. Nagbinabay naman ka. Kada bang refine ang dating nimo. Di kay magbinagsik lang gihapon ka. Palahi sad. Muro ta nagdrama na. Nya nagdual role ko. Huy. Aron dili ko motuo nga nagsigi ka lang gihapon gamit anang drugas. Pwede bang magtarong ka? Katarong na ako. Ay gyud kog ingna. Ha, ay kog ingna nga bako ko kay tisar kay ko. Ano? Gipan ko nimo. Oh. Mang pagpormal diha. Kay na. Saan ko nimo? Oh. Oh, diyan pikas. Aron matagbaw ka. Go to hell. Janine. Ayaw pagsunod ha. Oh. Asa na masab ka? Kay labot sa kong kinabuhi. Mong ayaw pangutana. Janine. Muingon ka ni kung ayaw pagsunod ako. Ayaw gyud nakasabot ka. Ha, mahaya ni mong dako kung musumpa ka. Paminawas ako. Kung gusto kang mangayo og pasaylo tungod sa imong pagbinastos karon. O sige. Pasayloon ta ka. Pero diha ka ra gyud kutob. Klaro ba? Janine! Naipaw na baka si Angelo sa nahitabo ni Blake. Ako siyang itawagan pero ngayon dili mag siya makontak. Usap kay nahitabo sa giingon niya misyon nga gisango ni Blake kaniya. Nadiskuhido gid ka si Angelo. No. No. Dili ko makatuo. Utukan si Angelo. Dili to daling masod sa laang. Dili ka nga nasakpan niya ang plano ni Blake. Og iya kining giunhan aron dili ko mosugot nga hasta si Angelo mawa pa kanako. Dili.
Mahal na ko si Angelo. Bisag unsaon, siya gyud mao ang tanan para nako. Maong dili siya angay mamatay. Dili ko masugot. Kung doon na may angay mawagtang ni kalibutan na. Kana mao ang iyang asawa og anak. Aron hingpit na unyaming gawas nun si Angelo nga mag-uban sa tibuok na mong kinabuhi. Tungod kay ako lang si Angelo. Ako ra gyud siya. Sa pagkakaroon, ako unang i-safety ang akong kaugalingon. Kaya dili ko gustong malambigit sa kamatayon ni Blake. Sigon sa gihadlok atong kwanggol nga baby girl. Pero sa akong pagtago niya, dili na ko lungan sa pagkontak si Angelo. Kaya kung siya manggani ang nagpatay ni Blake, dili sab ko gustong manubag siya sa balaod. Unsa imong ginauna? Oh, Dad, nadi ka diha? Maligo ka? Ganina na ta kagipanidan. Oh, ha? Ako nakita ang alay pagilabugan ang imong tinanawan. Kunya, sige kag pampo. Unsa may problema? Kung bahin man gani na sa imong amahan, Andre, ingnon ta ka, natudluan nimo ang imong kaugalingon sa pagpasaylo ug pagdawat niya sa isa gustong mahitabo sa imong inahan. Imo niyang mabatyagan nga mura kag maibtan og tunok kag imong dughan. Dad, sa pagkatinuod lang, andam na kumudawat kung unsa manggani ang mahimong desisyon ni Mami. Wala man na ako himo ang problema ang bahin sa akong amahan. Kung unsa may makabot nga desisyon sa akong Mami, then so be it. Lain ang nakasamok sa akong unahon na ron, Dad. Pwede na ko may bawan? Kuha man ako kapugi nga akong kaugalingon. Nakasa akong Janine, Dad. Ni Janine? Sa ang buti mo ipasabot? Ano, giyon sa man mo siya? Akong giyagkan. Ha? Oh. What's wrong with kissing here kung doon may consent? Kanya, kay wa man. Ha? Ako naman itong kipagkalitan. Ano? Kinangan pa ba di ay kang mananghid kung doon na may relasyon? Imposible rasad na. Ubusan may relasyon ko, Dad. Okay, ako ang kaunan nga na love at first sight ko ni Janine. Pero, buanga ginako eh. Nga totoo nga, wa man ako susulti sa kong kibati. Una pa ko mga sa pagdapog niya. Ha? Wa ni mo dapuga. Ang imong giingon, nagkisad lang ni mo siya. Correct. Kanya kayo pa mo kunta ko'y katungod nga mabuhat ana. Kay, wa pa may labot sa usagusa. Pero ambot, nganong nalimot man ko eh. Nalipay man ko nga nakakita niya nga nagsinina lang. Ngano? Nakubo dahil siya sa una? Dili ambot na ko ipasabot, Dad. Nga nagbinabay na gid siya. Nagsulubog sinina na gid nga pagbabay. Unya, gibutangan og gamay lipstick ang iyang lips, ang iyang kissable lips. Og mao nga na-establish gid maayo ang pagkalami gid kaay porma niya. Mura ba ka nang nagdag come here? Punaan pa nga ngayon kay siya sa iyang gisulob. Kay mihaom gid kayo ang nindot ng porma niyang lawas. Mao nga natintal kog kalit eh. Dali na ko siya nahakop og gihagkan. Sa apil naman ka. Pwede naman ito ni mong ingnon nga friendly kiss. Sa lips mong good. Oh! Lagi. Ug kung nahimutang pa mi sa usa ka isolated nga dapit, tingali, dili lang pagkiss ang akong nabuhatad to. Makasagi tingali kog berde. Posible tingali nga makiha ko adto og grape, kay mura man ko giyawaan. Bunga sa kanindot nga akong nakita niya. Galit pa mi andar ang akong pagkalalaki. Unsa nang istorya, ha? Mami, I heard the whole story.
Nganong ingon ana man, anak? Sigun sa kong giingon na ni dati, mami. Kuan ka, mura lang ko giyawaan. Wa magkita ko mutilaw kung sa ilami anang sipo. Aron mo ingon ko nga nagtama. Ang gusto na kong mahibawan, mao ang sunod nga nahitabo. Hay naman si Janine. Misirit og lakaw. Human ko patilaw og kusog kayong tamparos. Good for you. Oh, kanus ka mahinumdum nga gitudluan ta ka nga magbinasto sa usa ka babae. Never. Sorry, ma'am. Ayaw lagi mo ang isyuhan, ha? Giang ko ni Andrea nga sa'yo. Mausap ko na to siya. Ang pangutana, kung asa na magkaturo si Janine. Sa ato pa, ni aragulay siya din eh. Pero bitago lang siya. Unsa may rason? Anay pangutana nga nagpaabot kong iyak kong tubagon, mami. May pagka-misteryosa bata. Sa ato pa, may kasuko na di ay to nimo. Nasuko gid siya mga gusto ko nga makikita niya. Ano mangayog pa sa ilo. Wa gyud si Angelo. But he's nowhere to be found. Kung unsa may nahitabo niya, wa gyud ko ideya. Pero dili na ko isira ang akong hunahuna sa pagtuo nga parehas ni Blake. Wa na siya. Buhay ang akong hani. He still exists. Doon kay ni apak nga nagpaabot niya. Oh, hinuon. Wa man dyan kukulbay. Oh my God. Just think positive lang yun, Nessie. Ayaw yun pagpakawa sa paglaom. Kaya ikita na yun ni mo pagbalik si Angelo. Aron nga sumpayan ang inyong panag-uban. Cheer up! Hinumdumi nga gamay na dyan kayo ang kalibutan. Magkita na yun mo o ang imong pinangga nga si Angelo. Ano mong ipangita diyan sa kalendar, ma'am? Birthday niya sa sunod simana. Ni kinsa, ma'am? Gusto kong magpasibo. Ngano man? Gusto lang na akong ipadayon ang akong panaad nga matag-abot sa kasaulugan sa adlaw natawhan sa usa ka mahal sa kinapuhi. Mudagkot gyud ko sa balaang bata. Pahinungod niya. Aron ihatag sa Ginoo niya ang maayong panglawas ug ipalayo gyud siya kanunay sa mga dautan. Din, mga tuta. That's a good idea. Mooban ka, Nico? Oh. Kay gusto ko mo pasalamat sa Ginoo sa laing yugto nga iyang gihatag sa akong kinabuhi. So, that's final? Magpasibutan next week? Han. Ato siyang sorpresahon. Sige sa. Si Angelo. Aha? Birthday ni Angelo ugma maadto taog Cebu. Aron magpanagkot, di ba? Gusto na ko sorpresahon ang suod na akong amigo. Nag-iisip na ako nga tinuod ng igsoon. Gusto na ko sila payon. Gusto ka ba mukuyog? O muduyog? Oh. Oh, Nico. Nagplano gani ko sa pag-open bahay ni anak kang Andre karon. Ngunit gato siyang paibaw si Andre. Nahibaw ko nga dili na siya moanga sa gusto nato kong buhaton. Atong pakuganan si Angelo. Ato siyang atuon sa iyang bahay dito sa Cebu. Kay ato siyang sorpresahon. Tuwa ka siya dito karon? Kung seryoso kang naghandom sa espesyal nga adlaw sa imong bata, may pagbati ko nga gusto sa Di Angelo nga balikon sa iyang panumduman ang inyong kagahapon. Ang lindot ninyong panag-uban sa maayo pa ang inyong relasyon. Iyang buhion siya kung nahunahan na maong ato ng sakyan.
What a coincidence! Buutan niyo kayo ang Ginoo. Kay ako gyud iyang gipauwanan sa swerte. Hana! Mamatay ka, mananak! Everybody! Help! Help! Ang akong anak! Wala kita ti pulis. Naibaw ko nga na-alerto na sila karon sa nahitabo ito sa patalan. Pero I hope, mawak pala ito tayo nakalihok. Mao kinahanglan na sa dili pa ko nila masakpan. Pagkatago na ko. Kay kinahanglan yun na sa di pa ko mabalog sa prisuhan. Ako nang masiguro ang kaluwasan ni Andre. Si Andre mo ay nagbukas sa mga mata aron ako ma-realize na di na ko ang kubon sa hingpit ng akong ugma. Tungod kay naapay paglaom. Mami, Andre, anak, ayaw pagpiyong. Buka ang imong mga mata. Please. Ayaw kong biyahe, anak. Pagpagkabuhi, tugod og alag ni Mami. kapon. Wala ko'y nakitang kaya. Pulos na kangit-ngit. May buntag pa kang abot, Mami. Napa, Andre. Naapa, anak. Ayaw pakuha sa paglaom. Tungod kinapay lain buntag maabot sa atong kinabuhi. Ay lagugwad ang imong pagsalig sa atong kagagahom. Tungod kay dili ka pasagtan. Labi na ikaw nga nagsubay sa tarungadan. Mag-ampo ka, anak. Mag-ampo ta. Luwasan ninyo nga akong anak! Bubayad ko bisang pila! Basta kay luwason taon ninyo nga akong anak! Luwasan ninyo! O kung di kinahanglan man ang akong dugo, niya ako! Buhay ko ninyo kay ako'y amahan! Ginoo. Hilas bang paminahon kay makasasa ako pero magpasalamat pa gihapon ko nimo tungod sa paghatag nako kikayon karon nga makalingkawas sa kamot sa balaod. Dili paron mao ang gustong panahon aron masud ko sa usa ka dapit. Diin dili ko na maangkon sa dakong kasayon ang daling kagawasan. Wa pa nako mahuman ang akong misyon sa paghugas sa akong kaugalingon. Gikan sa dakong kasalanan nga milimin sa akong pagkatao. Ihatag unan ako ang hikayon sa paghinulso, Lord. Please. Please. Ang akong anak. Kumusta naman ka ang akong anak? Han, Nico. pwede magbulikod ka una? Tara sa chapel. Ato tabangan sa pag-ampo ang kaluwasan ni Andre. I'm so blessed, my Lord, I can see you in all the lovely things so fine and true.
Sa ngalan sa Ama, sa Anak, Sa ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord! Thank you! Angelo! Angelo! God is good! God is good! Mapalipot niya sa mong ipangayo. Iyag yung giluwas si Andre. Lord, Tinuod! klaro yun sa doktor na ko. Klaro niya. Luwas ng anak. Ana. Tana, bro. Tana. my life I feel alright. I see you, Lord, for He's out of danger. Dako kay gikatabag ang atong mga pag-ampo. Wala pasagdi sa Ginoo. Tungod kay dali ra gyud datong na dapat niya ang gikinahanglan nga dugo. Maayo kay ni Arakyod ang iyang daddy. Angelo! Angelo, salamat! Salamat! Andam na kong isugal nga akong kinabuhi. Tungod og alang sa tong anak. Hana. Mahal ko kayo si Andre. Okay, tuod na ang paabuton nga makamata si Andre. Nakatuog pa siya tungod sa tambal nga mong kidapat niya. Thank you, Lord. Diha ko sa mo, ha? Kaya doon naman ko itawagan. Sige, bro. Sige, Nico. Kumusta na kas, Andre? Dili mo nga din ako siya makita. Kinahanglan lang nga mangita ko og maayong paagi aron ko makalusot nga way daghang babaga. Nasib sa patay ka na. Pangayo alang sa Ginoo nga wa lang gidaotang dangatan ni Andre. Tungod sa sinalbahis ni mong tumong sa pagpatay untas iyang inahan. Pero siya ang naamong. Kay kun mahitabo gani simba ko nga mapilti ang kinabuhi ni Andre. Ako yung kauton og balik ang imong lubong aron patyon kasi kaduhang higayon. Milihok siya. Hana, dini ka. Kay gawas ko. Akong pasulod og balik si Nico. Dili maayo nga sa unang pagbuka ni Andre sa iyang mga mata. Ako na niya makita. Nahibaw ko nga dili pa siya andam nga makakita na ko, Hana. So, diha ka, okay? Ayaw siya palay eh. Kaya doon ako sa Nico. Andre, son, Mami, anak, kumusta ka? Unsa na imong gibati? I am safe. Gihatagan ko lang higayon sa Ginoo, ma'am. I'm feeling good. Because Daddy loves you, Andre. Hain siya. Daddy Nico? Andre, it's your dad. Anda ko kaayo ko'y katampo aron maluwas ka. Siya may hatag og dugo aron malayo ka sa peligro. Wa ka biyahe sa imong amahan, Andre. Kung wa niya masiguro nga luwas ka na. So, angay pa na akong ilon nga otang kabubuton ako niya kining akong kaluwasan karon. Ikaw, unsa may imong gibati sa kamatuoran nga imong naipawan karon? Gusto ka untang patyon sa iyang kapit. Kung dili pa sa kaabtik ni Daddy Nico, anahin ka na unta karon, mami. Pero ikaw ang naamong, Andre. Gusto ko makaangkong sa dali na ko kaluwasan. Aron ako ang musilot at ang babae nga gusto itong mapatay nimo.
Andre, ay nagsukli og pagdumot ang pagluwas sa Ginoo nimo gikan sa kamatayon. Ibaw nga bisag makasasaha ang gusto mong panimaslan, pero ikaw mismo na ibaw. Nadili gyud na ikalipay sa Ginoo tungod kay Sierra ang may katungod sa pagsilot at nakasaha nimo. Anak, tingali gusto ka pang mapahuway og balik. Aron daling mauli ang imong kalagsik. Katug anak, okay? Tiyo nga og balik ang imong mga mata. Kay dili na ko mahadlok. Tungod kay ako namang nasiguro nga luwas ka na. Bro, Kumusta? Kumusta siya? okay na yun. Maong nalipay ang taon kayo ang inahan. Nahibaw ba siya? Nga ni Arcos palibot? Oo. Nangita siya na ako. Um, Okay na bro. Di na kinahanglan nga imo pa kong palaumon suwa. Tungod kinibaw ko. Nga layo na kayong pagbati ni Andre na ko. Ako ning sa. Mong ayog ka pala ka. Ako ning duhaton. Angay na kumudawat sa kamatuoran nga wa na ko'y bilis sa akong anak. mahal man guni ang inahan. Maong gisakitan siya sa imong pagpalayo. Nagkasabot ko. Bro, ayaw ninyo si pasagdi bro. Bro, magkita ron yata. Salamat sa kabuutan nga imong gipakita sa kong pamilya bro. Unsa ba imong plano? Inulsulan ang akong pagpakasa. Antonio, bro. Bro, asa man ka? Bro, Bro, nangutan na ko asa ka. sa dapit. Dinto ang kalinaw, bro. Sa dapit nga angay ng puyan sa mga tao. Kawa na'y bilis sa katilingban. Pataka man lang ka eh. Ikaw wa na bili sa katilingban? Okay, ato lang tugutan. Pero kung ang katilingban wa na maghatag og bili nimo, naapa ko bro. Wa mausap ang akong pagmahal nimo. Dili man nagsama ang dugo nga naglatay sa atong kaugatan. Pero ang pagmahal nga imong gipatilaw na ako sa unang mga adlaw, ako ginang gitugbangan ug gugma sa usa ka tinuod nga igsoon. Kung may tinguha ka man galing dautan para sa imong kaugalingon, masaylo ako nga dili tugutan. Salamat sa imong pagmahal, bro. Kanaog, please, mag-istorya ta. Please. Aris ako. Bro, Mr. Cruz? oh, uy. Di ka lang kutob. Kinsa man ka? Janine, Sir Nico. Oh, Nganong nakaila ka na ako. Tungod sa babae nga gipuli mo sa imong asawa, Mr. Cruz. nakaila ka ni si Janine? Oh, tungod kay ako iyang gihire aron pagpatay sa asawa ug anak ni Mr. Cruz. May gili kayan ka ba? Ang mga pulis, kinahanglan nga sa di pa ko nila masakpan. Kinahanglang ikasulti una nako ni Mr. Cruz ang kinatibuk ang hitabo. Una pa nako isurrender ang akong kaugalingon sa mga tinugyanan sa balaod. So, dali sa sikinan. Aron arita dali magsulti. Dali, Nico. Mangita tag-safety nga lugar. Dugay na ko sa kinabuhi ni Blake. Pero katong banyag kang dako ang nakaingon. Nga sayon ra kay kung giit siya puwera ni Blake. Sobra kaway uwaw to si Nessie. Nadugangan ang akong pagtumot niya. Di ako nahibaw ang nabisag na ana si Blake sa iyang kinabuhi.
Nakaako pagin siya sa pagpangita og laing laki nga mao ikaw, Mr. Cruz. Nahibaw ko nga siya gyud ang nangita og paagi aron mahug ka sa iyang mga kamot. Pareha sa gibuhat niyang pagbitik ni Blake aron maangko niya ang pagtagad sa akong kapuyo. Tungod sa iyang pagkaway-uwaw, napugos ko sa pagtipon sa pundok sa mga taong ginukod sa balaod. Pero nagpangga na ako o nagtudlo sa dako. Unsaon ako sa pagpanalipod sa kong kaugalingon. Mautong nataw ang plano sa pagpanimaus. Nagpasalamat ko nga ako mo'y natahasan sa among dako nga mo'y mo serbisyo dihang nangita siyag parehas na ako nga anda mo patay aron lang makasapi. Iyang gisangon nako ang pagpatay unta sa imong asawa ug anak, Mr. Cruz. Pero wa ginako tumana. Wa ko tumana ang maong misyon. Tungod akong nakita ang kabuutan ni Ma'am Hana ug Andre. Ug nimo, Sir Nico. Pero ang labing bugat nga rason ko nga nung mitalaw ko sa pagtuman sa gusto ni Nessie. Tungod kay sa una ko palang pagkakita sa imong anak, sir. Kibati na ko ang lahi nga pagmahal sa imong anak. Ug aron paglikay sa babaeng mananapaw. Misibat ko, aron sa hilong bantayan sila si Ma'am Hana ug Andre, nga dili masugamak sa kadaot. Ug mao to nga nag-abot na hinuon ang tanan dito sa pantalan sa dihang na mauli sila dinhi sa Cebu. Dako kay akong pagpasalamat nga akong nabantayan si Nessie nga diha sa daitong tungura ug tuyo na gid untang pusilon og una si Ma'am Hana. Pero si Andre mo ay naigo. Pero nakabawas na si Andre. Tungod kay gisiguro gid nako nga mapatay si Nessie. Humanin na ito pa resulte. Kung sa may sunod yung plano. Mo surrender. Tungod kay angay lang dawaton ang silot nga ilang ipahamtang. Bugti sa akong mga sa. Bisig na among ang akong anak. Pero magpasalamat lang yapon ko nimo sa imong pagluwas sa akong asawa. Dili ka ba gustong manamilit kang Andre? Kunan yung tugutan, sir. Amo ka uban ng Janet. Ikaw nila'y una, Nico, ha? May atimanon lang ko. Aron may makabaldas pagsud ni Janine dito. Okay. Nico, Ma'am, kinsay? ako ni Ma'am. Si Janine. Magdagan na siya, Hana. Gusto lang siya manamilit ni Andre. Maong kitugutan ako siya. Okay na ba? Natupa si Andre. Pero Janine. Ayaw ka pala ka, Ma'am. Dili ko magdukay. Kay bililhon kaayo ang matagutlo. Sige. Salamat. Lord, salamat. Salamat kay nakalabang dahil sa krisis ang akong minahal. Bye, Andre. Janine. Oo. Janine. Oo, Andre. Salamat kay luwas ka na. Ug salamat kay nakalikay ra gyud sa kadaot si mami nimo. Wa na may kabalakan tungod kay wa na si Nessie nga magsamok-samok sa inyong pamilya. Andre, wa na ang kriminal. She's gone. Patay na ang babae nga nagtinguha sa kinabuhi ninyong inahan ug anak.
ako yung kisiguro. Nga dili na siya makabawas pa. Ayaw ko inang ha. Ako ang mipatay kang Nessie. Oh. Tungod kay wa ko malipay sa iyang giplano ninyong inahan o anak. Kamu ang hinungdan, Andre, nganong naabot ko sa isla. Tungod kay gibantayan ako nga dili gyud mo mahug sa mga kamot adtong mananapaw o kriminal nga Nessie. Janine, Gusto mo niyang wadon sa iyang daan aron ang kunon ang tanang panahon sa imong amahan. Ako ang una niyang giilukan o kalipay, Andre. Dayon si mami nimo. Pero wa lang gid siya makalikay sa karma. May hapit lang ko aron pagsiguro nga luwas ka na gyud. Ug aron usab manamilit kay ikan dinhi. Mulahos na ko sa presento aron pagtugyan sa akong kaugalingon. Aron dawaton ang silot sa nga akong nahimo. Janine, Goodbye, Andre. Janine. Get well soon. Para sa imong ginikanan. And please, ayaw gitwad ang imong pagmahal sa imong amahan. Bisa nakahimo pa sa dakong sak, Andre. Muangkon man mo sa dili na hibaw ko nga wag yun ninyo ikalipay ang pagpakiglambikit sa imong amahan atong daotang babae. Pero ayaw kalimot nga dangog ang kalibutan. Ug tao lang ang imong amahan. Wala gid siya makalikay sa tentasyon. Kung ang Ginoo makamaong muhatag nato og higayon aron ta makahinulsol sa atong mga kasaypanan, kita pa kahang tao ang dili. Salamat sa diay sa pagpabuka mo sa akong mga mata. Utang nako nimo ang akong paghigmata ug ang pagmatngon nga angay diay kong mubalik sa sabakan sa Dios. Salamat kayo, Andre. Pwede ba kong mukis nimo sa katapusang higayon? Diin man ka kanyad to. Nga nung karong pamata magkita. I love you, Janine. I love you too so much. Ikaw ang nagtudlo na ko kung sa gikugma. Sayang lang nga uwahin na ang tanan. Sayang. Janine, Janine? may nahitabo ba? Wa man, ma'am. Nalipay lang ko nga nakapanamilit ni Andre. Tuwa siya, ma'am. Asa naman ka? Surrender ang akong kaugalingon sa balaod, Sir Nico. Ako kag ihatod. Ha? Gusto lang kong masiguro ang imong kaluwasan, Janine. Janine! Asa naman mo? Mulahos ako sa presento, sir. Ako na sa ihatod, bro. Sakay na mo dali. Kitang duha ang motor niya. Anak? Oh, nganong naghilakmang ka? At sumaya ako sa ma'am nga unang higayon nga na-inlove ko. Napakyas man dayon. Ha? Ganun siya pa nga mawara man di siya na ako. Human niya ang kuna nga labsap ko niya. Anak? I love Janine. Bisan pa siyang kingon nga nahimo siyang dautan. Ang maong kamatuoran nga iyang giangkon dinhi sa kong atubangan, ma'am. Dili makapausab sa akong gibati para niya. Ug andam ko magpaabot kung kano sa siya ipakita pang usab sa Ginoo nako. Human niya silbihi ang ingon niyang
silot bugti sa iya mga kasalanan. My son. Tell me more about you. Mr. Cruz, Murag og nakuhangan sa imong gisugilon pahin sa pagkalambigit nimo ni Blake. Iyang gikupang akong ugma. Maong akig paus. Giutang sad nako iyang kinabuhi sahi sa kong pagpatay kang Nasi. Ha? Kung si Nasi nagplano sa pagpatay sa imong asawa o ni Andre. Ako sad sa kong bahin, nangantig yun kapat yun ako silang duha si Blake. Ugmala si Blake, kay nag-una. Pero wasab na yun makalikay si Nessie. Nahibaw kong nagdali siyang may check out sa ospital aron pagsilot nako. Kaya ako man siyang giingnan. Nga di na ko matuman ang iyang gitahas nako aron pat yun si Ma'am Hana og Andre. Ang kabuutan sa imong asawa og anak, mo'y nakaluwas nila, Sir Angelo. Ilang gibuka ang akong mga mata sa kamatuoran. Nga andam pa kong pasayloon sa Ginoo. Di kadayag ko si mong kaisog. Imo atubang sa balaod. Aron dawato ng silot bugti sa nahimo nimong mga kasaypanan. Saludo ko sa imong gibuhat. Talagsaon ka. Talaygon ka. Mahimo nga dili ko di mo tuhuan. Pero ingnon ti ka. Nga akong iampo nga unta. Maangkon unta nimo. Maangkon nimo pagbalik ang imong kagawasan. Pero kung sa maong kagawasan nga imong giingon, ang mahimo sang bugti mao nga mawa nako si Andre. May pagdili na lang. Ha? Please forgive me for loving your son, Sir Angelo. Si Andre ang katapusan akong ugma. Andre, anak. Me, I'm sorry. Giyatagan ta sa kag problema. No, it's okay, anak. Wa man ko'y dautan sa imong pagkumpisal sa tinuod. Dili lisod mahalon si Janine, ma'am. Yes. Yes. Andam ka bang dawat ni Janine bisan pa man sa iyang gikumpisal bahin sa pagkatao? Biktima lang sa sakit nga pagsuway sa kapalaran si Janine, anak. Kamong duha. Ana? Oh. Andre? Sorry nga misud ko. Nga lang gani manuktok. Pero, dili na maayong usika ng panahon. Bililho na kayong matagutlo para na ako. Maong ni ako. Aron sa makausapa. Pangayoon ako ng inyong pasaylo. Mintras dili pa uwahi ang tanan. Unsay, buot mong ipasapot. Kung nakahimo man si Janinog sa mausap ko. Wa man tuod ko makautang og kinabuhi sa tao. Pero nakasaha kog dako tungod sa pagsud nako sa kanegosyo nga ginukod sa balaod. Og mo na'y gusto na kong tumagon karon. Gikan kong mangayo sa inyong pasaylo. Og manamilit. Honey, nasayod ang Ginoo. Nga bisag pila pa kalibo ang mahimo mong sayop. Pero dili gyud gihapon ko makaako sa pagbaton og pagdumot nimo. Tungod kay ikaw ang akong kinabuhi. Salamat. Salamat. Mahal na ka. Sobra ka mahal.
kinabuhi kung wa ka. Forgive me. Forgive me. Sa pagkatinuod lang. Tiligon ta matukip ang akong kauaw. Huwag nagpanaganagit unta kung mapakita ninyo. Pero dili mahimo nga mamatay kung magpaon sa inyong pagdumot. Maong niya. Ibalik niyo ko. Sa pamasin nga maangkon ako ang inyong pasaylo. Kani aturahan. Sa una pa nag-adlaw sa imong pagpakasa. Gihatag na nako di mo ang akong pasaylo. Tungod kay nakasabot man ko. Nga tao ka lang ug ulipon sa sayop. Nadaog ka lang sa imong kahuyag. Pero mahimo pa man atong kahugasan ang atong mga saha. Pinaagi sa pagpakapuhi nga magsupay na ta sa tarong nga daan. Dili ba? Oh, Han. Oh. Karon, andam na ako buhaton. Dili ko gustong mabuhi og laing saad. Pero ako yung panikamutan. Na magkasugod naglaing yugto sa kong kinabuhi. Na puno na sa katarong. Upanilin ko sa akong mga pag-ampo. Uban ko sa inyong pag-ampo, Dad. Oh. Andre! Ako, dili pa ko nimo gakson, Dad. Kataas sa panahon nga gihidlaw ko sa kaedit sa imong mga gakos. Anak! Anak ko! Anak ko! Sorry! Sorry! Please, please, Dad. Tungod nga makabawi ko sa taas kay panahon. Nagiuhan ko sa kaedit sa imong mga gakos. Kung sa gipatilawan mo na akong mubo nga pagmahal. Ayaw na nag-ihikaw na ako, Dad. Mahal ti ka. Mahal ti ka. Maluhay ka. Ayaw na pagpalayo. Ayaw na bibiyahe si Mami. Dili. Dili na, son. Promise. I swear. I love you, Dad. I really love you. Salamat nga. Hindi ka na namo sa Ginoo. Salamat kayo. Malipay kayo ko. Hindi ko. Bro, nakadungog ka. Pasahilo na ko sa mga pinuhat at tinuod yun nga naghatag na kong bili. Nakadungog ka. Mahal pa na gihapon ko nila. Ang among pagmahal, huwag yun mausap. Bisag dito ka pa sa laing mga kabutan. Nagpapili na sa akong dukhan. Ugsod sa akong kasing-kasing, Dad. Lord, Lord, thank you. Thank you sa tanan. Thank you sa imong kabuutan. Wa ko'y kabutangan sa kalipay nga akong gipati karon. Kanaangkon ko na ang pasaylo sa akong mga pinangga. Salamat, Lord. Salamat. Ay, mo kabala ka. Talipay lang ko. Talipay kay mahal kita ko sa akong asawa. Anak. Oh, Daddy. Doktor! Dad. No.
Salamat sa iyong pagmahal sa akong mga minahal. Bro, Please, hold on. Doktor, tabagin ninyo si Daddy. Han, sakit kaayong hunahunahon nga nabalik ka na unta. Pero nawaha lang sa tayo. Gusto na kong pugnan nga dili ka na gyud mawaha sa among kiliran ni Andre. Pero tungod kay mahal sad nako ang Dios. Ug nituo ko nga siya ang tag-iya sa atong kinabuhi. Sakit mang dawaton. Pero kinasing-kasing kong dawaton. Nga kutob ka na lang yun karon. Goodbye, Dad. Salamat sa ubong panahon. Nga imong gipatilaw nako ang pagmahal sa usa ka ama. My love for you will stay forever in my heart. Naibaw ko nga dili ka na gusto makakita pa naman ni Mami nga maghilak. I love you, Daddy. goodbye, bro. Ako isaad ko sa imong din sa imong lubong. Bisag usap ay mahitabo sa kalibutan. Din ako talikdan ang imong asawa o anak. My Lord, I can see you. I see you in my life. I feel alright. Hoy, Nico. Ayaw ko siluti ang imong kaugalingon. Kaya gisilutan ba di eh? Kay wa ba? Panahon na nga malipay ka, Nico. Kinahanglan pa man ako isulti. Nga kaniadto pa kibati na ako ang kalipay sa pagpagig-uban ni Moana. Huy! Can't you see it in my eyes? And can't you hear it in my sigh? O sa ganit title ng kanta, ha? Corny ba? No. I do believe it comes from the deepest part of your heart. Yes, Ana, yes. Pasilo ang dili na ko makahimo sa pagtago sa tinuod na kong gibati. Sobra na ang pagsakripisyo. Sobra na kayo ako pagpaanto sa akong kaugalingon. Maong husto ka sa imong giingon. Nga angay na ko malipay. Dili naman tingali ko matawag na abusado. Tungod kay ito na naman katuig ang nakalabay sugad sa kamatayon ni Angelo. Pero kung sa man gani ang mahimo ng hukom, laomi nga ako nagrespeto. Dili ka lisod mahalon, Nico. Oh, Nagtuo ka ba nga kung maadto ka sa lain, dili magdugo ang akong kasing-kasing? Hana. Marry me. Nico, dawaton mo ba si Hana nga mahimo nimong kapikas sa kinabuhi, sa kalipay o kasakit, sa kaharuhay o sa kalison, hangtod sa inyong kamatayon? Oh, padre, dawaton ko.
Lingawan ako sa imong pagtubag sa pangutana sa pare kaganina dadoy. Dako agin sa imong tingog o dali gid kayo nga nakaingon nga o padre. Akong dawaton. Magdugay-dugay ka? Napalimusinggit yung nagkalit at luingon nga ihunong ang kasal, padre. How I missed this place. Janine? Kadugay na gid na akong nawa, sa? Please. Please tell me. Ngawa ko magdamgo. Nga ikaw kini nakita ko karon. Kung mo balik kida isa sa bakan sa tumakagagahom, binukhad gyud ang iyang mga pad nga budawat nimo. Ug iya kang sa pupuhon nga puno sa gugma. Ug andam siya kaniyang pasayloon ug lipayon. Thanks God nga gihikap ang kasing-kasing sa mga magbabalaod dinhi sa kalibutan. Maong nahatagan ko sa akong kagawasan. Andre, I miss you. I miss you very much. I love you, Janine. Please, stay with me. with all my heart and soul, my hero. Salamat sa imong pagpaabot. Salamat sa imong pagdawat. Bisag kinsa ka pa. Andam ko kanunay sa pagdawat tungod kay mahal ka. Mahal gid kayo. Mahal sa taga, Andrea. By the way, kumusta si Sir Angelo? Si Daddy nimo? He's gone. Ha? Nga naman? Cardiac arrest. Oh my God. May his soul rest in peace. Janine? Si Mami. Janine! Ma'am, Janine, ikaw gidi ay. Ma'am, salamat nga nakita pa ta pag-usab. Sobrang akong kalipay karon nga nakakita ninyong duha ni Andre nga luwas sa kadaot. Gilugwayan sa Ginoo ang ako kinabuhi tungod kay iya ka maghihatag na ako pagbalik. Karon di lagi ko mosugot nga mawa ka pa sa ko mga mata. Love you. Janine, please. Ayaw nagtiyai si Andre. Ikaw ang iyang kalipay, Janine. Sir Nico, Daddy Nico na. Sugod karon, okay? ha? How would you like to congratulate Mami and Daddy Nico? Sayang, wa ka din maabot. Ikaw unta ang maid of honor o ako ang best man. Congratulations, Ma'am. Sir, I'm happy for both of you. Kamausa rin kang mo paabot, sir, ha? Sama sa pagpaabot ni Andre. Yes. Tungod kay ang tinuod nga gugma, andam magid sa pagpaabot sa sumi gayon. Di ba, Andre? Yes, Dad. Og aron pag-prove sa one woman of my life, gani asa kong tapad, dinis siyang atubangan. Ako mo ingon. Wow, grabe ha. Laom na kay na, ha? Yes. Ako mo ingon. Nga sa musugot sa dili, ako gadi siya pakaslan. Tinuod gadi ang pagsalig sa Ginoo, natong tanan. Nga dili kita angay nga magpakawa sa paglaom. Bisan pa sa kangit-ngit nga naglimin sa atong kinabuhi tungod kay may buntag paghihapon nga moabot. Nga naapay kahayag nga musiak nga naglimin sa kangit-ngit. Ug ato lang sa manhining natilawan ang pag-ungyugto sa kinabuhi nga puno sa paglaom. Ug kahayag. Wow. I love you more sa kung nadungog, my dear. Janine, be my wife?
Og dinhi natapos ang atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Writer Monique de Gracia sa Sidon, Directress Jennifer Minyosa, Spinner Ariel Mangkao, Recording Editor Lloyd Gabiana, Soundman Ricky Garing, ug ania ang mga artista nga mo'y naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Hana, Marion Matet Cabudlan, Angelo Rioje Arthur Racasa, Andre Randy Susun, Nessie Teresa Tirol, Nico Leo Marabi Manlanat, ug sa papel ni Janina Abi Minyosa. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mga kasama, kining tanan dalit kaninyo sa RMN Drama. Buto ka listeners, ang katapusang sumpay sa may buntag pakahang moabot. So lindot kayo ang ang katapusang sumpay. Murag makasubo gamay pero nindot jud, no? Dili sayang ang inyong paghago og paabot aning dramaha mga ka-listeners. Ay sulit jud ba? Nice ang ending. Nya magbasa ang takos yung comment noon sa naman po ning galangas naman no po cellphone. Sa una lang ni. Adara, ting kalma na. Sa na to dapit ha. Ang una nag-comment mga ka-listeners si Florita Cabo Verde. Thank you sir for uploading this episode with heart, no? Salamat Florita Cabo Verde. Og si Indaylin, unta i-upload nimo ang drama nga ang tinaguan. Pasensya kayo Indaylin, no? Kay hapit na ni mahuman ni amigo amiga drama, no? Anya di siya mahimo og magpareha ay mi ba kay para iwas na pud mi sa pangod sa serious content ba. Muna ang respeto ay mi ba ni amigo amiga drama. Kining drama na kung anay kapareha ron kining limbo og munyeka kay tungod mo ni kay nakasulti na kudaan ba nga mag-upload ko ani mga dramahan dan giunhan lagi ko sa kang radio drama Bisaya kay advance man ang iyang station nga gisundan. Pero okay raman pud kay minugbo man niya ha. Pero ang amigo drama tag-as man. Taas pa sa ako Kung mag-upload ko murag parehas yun, tinag-as, pero mas taas siya ha, kay tag 3 hours kapin man. Awa kay 1 hour kapin or 2 hours kapin, no? So, taas na nakag-agop, agi sa amiga drama. Nya, respeto ay, magod po may mga ka-listeners, no? Kay para iwas yun sa serious content, no? Muna nga, mga hinaot ko sa pagsabot in daily, no? Salamat kayo sa imuhang kanunay pagsunod og paminaw. Nya, si asa naman to naglangas lang ipod si Aisa Alcosaybe 9:36 PM sad sa Oman admin unya mga 1 AM na diha sa inyo. Salamat sa sumpay paniguro pod pahuway admin dyan aron na kay energy. Mo gyud nakatagpilaw bitaw ko ning time kay sa pag-upload na ko ani mga oras alas 11 na to sa gabi na wa man mo gana ang data. Nawa bitaw ang internet mga ka-listeners mo tong nakatulog ko. Napag mata na ko mga launa na na-upload na di ay mo tong akong na-publish sa alauna, no? Mo tong naka-comment si asa to si Elsa Alcosaybe, no? Naka-comment sa mga 9:36 pa sa ilaha ko no 9:36 PM. Nya alauna na samuan, no? Sakto gini. Kay alauna gini pag mata na ko, uy, na-upload naman dai. Ato nakatuglo sa kapoy mga listeners, no? Kining part 9 sa limbo ba to? Kalimot naman ko. Limbo ba nang gikomenta niya? Alagi sa limbo, no? Nakatulgan ako ba? Kay nawa ang network niya. Si Annalyn Samson kaluoy nimo idol imong mata saan to? Kaluoy nimo idol imong mata duka na kayo. Idol, God bless you always nimo idol. Og salamat kayo sa mga upload nimo idol. Salamat po kayo nimo no, Annalyn Samson. Nya with 5 ka heart yun ang imong comment, no? Salamat kayo sa imuhang kaluoy, no? Og si Lingil Habman, hello sir idol, thank you jud kaayo sir with tulo ka sign of prayer og tulo ka heart, no?
Salamat kay Lingil Hagman sa imong kanunay pagpaminaw ug si Jocelyn Infante, salamat Lods with tulo ka heart. Nga si Rico Rene Gadularuya, salamat kay sir sa part 20 sa Limbo. God bless you always sir Jan. With tulo ka heart o tulo ka likes. Nya si asa naman to nawa nang galangas no. Nawa hinuon. Andara si Placido no, thank you. Waiting for my buntag pagkahang moabot no. Mauna ni katapusan na gyud no, tapos na. Nya si Jean Ruiz, super na jud kalindot. Salamat kay Idol Amping Permi, God bless. With emoji nga nagpahiyom nga nag heart heart tulo ka buok no nya na ay emoji nga feeling blessed o sign of prayer. Salamat Jean Ruiz. Og si RJ Tantoy, salamat Idol Jankit ano ta, happy na kay Dag na pud kay murag asa naman to, murag mingaw nako paminaw sa happy na kay Dag Idol. Mao lagi yung lami yung tato kini isunod kay para mahuman na ba. Saon man nigod nga pa man mahumag salida. Atay mahimo ani no, pasensya kayo no kay nagpaabot ag itong mahuman ang salida ni ka-listeners no. Si Kuan, si asa naman to. Salamat RJ Tantoy no sa imong pagpaabot. Nya si Chana Aquino makapungot man si Dorina oy. Salamat si Chana Aquino no sa imong kanunay pagpaminaw no. Nya si Lini Omega, maganda na siya with emoji nga nagpahiyom nga nag heart heart no. Si Badiday, pasagdi na mga bashers loads. Normal na sa field sa social media, basta kami gusto mo tabang mo kusang loob na namo wala ka mangayo. Kabalo sa baya mi mga supporters nimo loads sa kalisod kay pareha lang baya ta basin kana mga bashers nimo kwartahan guro na mao wala sila kabalo sa feeling sa kalisod. Kay ako loads niagi gyud ko kalisod kanang wala gud kay kaon sa kaadlaw with emoji nga nagluha tulo ka buok mo gid sakto gini si Badiday makarelate kita gi mga pobre mga listeners na kay kita mga pobre kamaom ta mo bati gid pud sa mga parehas nato mao na og ang mga pobre ngay mga mobisita nga dato mag ihawan jud manok no sa mga pobre nagwila na sa bukid ang espesyal nga mga unlan, mga habol ipakuan niyo sa bisita no kay maikog lagi. Ingana gid ang mga pobre mga kalisteners kusog kayo mo abi-abi ug moatiman. Pero og mga pobre mo bisitas dato baliwain taon pagdaon na ka sa gisro mga sahog ngita kag karton sa dano depende no na po yung mga dato nga mga buotan man. Pero kasagaran gyud no mga pobre maayo gyud mo abi-abi. Mga kalisteners no. Nya sakto ning kabadida nga comment no makarelate gud ang mga pobre gud. Una, salamat kayo Badiday no. Si Rian Luwagi, salamat kayo ani Boss Jan. Wajud ko skip ads sa ads Boss Jan listening here in UAE with heart. Salamat Rian Luwagi no dia sa UAE. Salamat sa imong kanunay pagsunod ug paminaw nya si Jane Love Amat. Salamat sa sumpay ani nga drama Sir Jan. Always ko nagulat sa imong mga drama unya ang mga daan nga drama nga imong gi-upload akong gipaminaw gihapon. Ug salamat kanunay, God bless Sir Jan. Salamat pud nimo Jane Love Amat no with unom ka heart no imong comment. Salamat. Og si Jared Timbuligi. Idol padayon ang drama nga Happy Ducky Duck Part 7. Mga lagi puhon. Nya si Kitty Garcia, salamat Lods. Mention na pud ko bisag dili ko ka-comment, like na lang Lods kay usahay busy kaadyo pero no skip ads susud bisag taas usahay with emoji nga nakatawa ngisi no. Ipaningot do ka buok no. Salamat kay Kitty Garcia no sa imong tukad pa ni sa mga year 2022 no. Sige paminaw ni Kitty Garcia no. Nya si Rona Ugdol, sir pwede download taman ending ang drama. Mo lagi kini Happy Ducky Duck ato ganing tiwason pohon. Dali ra maning mga bulan mudagan no, ma-upload na to ni pohon kay mahuman na lang salida no. Si Ma'am Grace Blanca Flor, salamat sir, nahuman ang drama, nahuman pud ako work. Salamat kay Ma'am Grace Blanca Flor no. Imong pagpaminaw sa tangga trabaho. Nya si Jared Timbuligi, boss sumpay sa Happy Duck 7 episode 7 no.
lagi pohon. Og si Ed Pancho, lamat boss dyan with heart. Salamat po Ed Pancho, no? Nya si Maris P, October 17, 2024, lami dahil ka ng klarong kikik, no? Migo hatagi kog lana sa kikik para mulupad po ko be. Sa una, pamanggod ko gusto mulupad ba. Namura, naunsa naman ni si Maris P. Mura magmada sa mga asoy, no? Kini mga asoy, panglingaw rin ano, nga sugilano, no? Pero, ayo seryosohan, no? Sana gusto namang mulupad, noon. Peligro ra ba ng mga andoy ka og gahom kay musakay na ng mga yawa, no? Mga kalisuners. Tanawar ko nang kang Father Darwin yung mga mga tabangang Father Darwin ba. Biktima in town sa mga barang, sa mga pangdaot, mga naikaliwat og ungo, mga wakwak bitaw gi deliverance gi exorcism, no? Nakasaksi magid ko dito sa deliverance ministry. Di lalim, luoy kayo mga biktima, no? Pero gusto sila mahimong gawas nun, nga mga kaliwat o wakwak bitaw. Gusto mabugto ang ilahang tunglo ba sa kaliwatan, nga na ilang nasunod. Bisag di sila gusto mo dawat sa maong pasa, pero tungod kaliwat sila giharas sa yawa, mga kalisuners mo na nga ayaw gid pangandoy marispino nga mulupad ka, no? Maghaplas kag lana. Delikado na. Delikado ginatabdar kag nangandoy nga mayawaan na. Peligro. Ipalo lago ng Reverend Father Darwin Gitgano para nakay idea unsa ka delikado ng mga yanana, no? Labi na ng mga patotoo, mga unsa dahil di lang nadughan og istorya kay ug daghan tag istorya gabiin ra ba. Nasa mo. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw, no? Ayaw lang ni seryosohan ng mga asoy kay buhat-buhat mugna nga suglanon sa unang panahon pero di na nato angay nga panganduyo ng mga gahom-gahom, no? Kay delikado gyud, no? Ang taas akong istorya noon. Gabiin na. Mga listeners, no? Yeah. Inautas-on kay malangan ta, no? Si Louis G. Mira, makalingaw jud ang drama with tulo ka heart. Mga gyud, salamat kayo, no? Louis G. Mira, sa imong pagpaminaw sa may buntag pagkang maabot ug natapos na gyud, mga listeners, ang may buntag pagkahang moabot. Oto ka listeners, thank you so much for watching og amping mo kanunay mga listeners. God bless us all of advance. Merry Christmas.